Muna si Jericho. Kena si Basyang. Ay si siya. Nangahoy. Karon na ikasugnod kay. Welcome guys. Welcome to my vlog. Ug na si Maiko na nangahoy kay para isugnod. Welcome. Hi guys. Good mayong hapon di ay. Welcome to mga ngahoy vlog. Dati ko naman sila ito yung buha. Kuya, ikabuhi. Ngahoy ka guys. Tawa mo sugnod. Gusto mo, upansin mo para nasa mo sugnod. Ang kakinis ito guys. Muna siya ang an-an sa mua. Makaon ni siya. Padung na may manguli. Kugihan kayo ni si Basyang kuhag kahoy. Mao ni amo ang kapunay abuhaton sa kinabuhi sa bukid. Kinabuhing nagpuyo sa kakahuyan. Mangahoy kay walay Yan ako kakahuyan inyong dapit inyong balay. kay wala mi sugnod. Wala mi gasol para gamiton panglungad mo nang muna kinagbuhi na mo nga manguhi, mangahoy. Muna ingon nga fresh. Di na kailangan og gasol kay daghag kahoy. Kung kamo walay sugnod. Ayaw apinawala. Ayaw apinawala sugod. Bati kayo nawang niya live niya itag po tayo bati kayo nawang. Ay, apel di ba? Ate. Welcome to my vlog. Mga kwarto. Isam. Tamang uli na taba. Ay, lang sila. Napay daginutong kahoy among dadoon kay ayo raman sugnod og ilata og humba. Ikaw rin na! Usa na kabuot, lipig ka kada. Tara, una nang. Apa man
Hoy, kinakapuyan. Kinakapuyan kayo mga hoy. Niabot na jud mi sa among balay.